Sige, larga na. Buhakak anig duwa. Okay guys, dua ko volleyball guys. Karon ni siya ang kanang kuan nindot ka duwa ron. Naani siya kanang pakulo. Sige, Okay. patay out. Grabe ang alimuko yoy. Alimukoy. Alimukoy. Opya. Hey. Ding. Alimukoy. Ding, iwa mo tong gianag, iwa mo tong giulo. Ulhab, iwa mo tong giulo. Service yo, Alimukoy. Alimukoy on the moves. Ay, out na. Out ball. Out dun. Kuya guys. Grabe. Let's score. Buwakak. 6-0. Aduh, 3. Kailan nga mag? Ibisyo, buwakak. Alimukoy. A few minutes later. Grabe, Alimukoy eh. Ha? Lupi kita niya eh. 8-3. 8-3. Servisyo, Alimukoy. Alimango. Gamay kayo. Smile drink. Alimango. Dagan ring. Siguro dagan ring. 8-3 gapon. Noibe. 9-3. Out. Out ball. 0-3. Zero tres. Alimukoy. Oy, last ball. Game ball. First game, daog ang buwakak. Daog si Alimukoy first game. Second game. Walang ring ko, walang ring. Nalipay sa rin, ginahin ko mo yung bunat.
Bale, bale. Size 5. Ay po. Dring. Ining glass dring ba? Dito wala man. Ining warning dring ba? Mukoy. Ay. Aning dai palang ka mukoy. Side up. Labaw ng serbisyo. Ali mukoy. Otso size. Iyo ko na yung mga technique mo na yung mga styler. Mo na yung mga styler. Upat ka book style na niya. Ha? Noli. Pili ka si Winji niya. Winji ba katong nagpukon ba? Side out. Otso size. Di pa pa inom Winji pa uli na mo. Buga naman. Dinis. Dito, Winji eh. Kato matambog ka. Si Dinis kato mang ubo. Lagi? Apa rin? Out. Outball. Noibe. Go, alim mo koy. Ito na ta. Noibe size. Please subscribe sa YouTube channel ni Alimukoy. Na i-click ang notification bell para updated kayo sa bagong i-upload niya na video. Baylor. Baylor, si Baylor ba? Shout out si Baylor day nga Si yang Lawrence, yang idol si Alimukoy. Idol ka na nila si Alimukoy. Kana mo nang bata. Baydo. Baydo. Na Lawrence. Go Alimukoy. Go Alex sir. Go Alimukoy. Alimukoy gina ba? Gaya ni Alimukoy eh. Mate ayo ni Alimukoy. Ay ba? Go dali. Nawa di sa Alimukoy din. Last warning. Sus. Labaw ng serbisyo. Wa din ma tuman ang mga saad ni Alimukoy din. Tiyan ni Alimukoy. Di ba? Alimukoy din eh. Gi! Agay! Agay! Itoyo to guys, itoyo. Hey guys, subscribe mo sa akin na. Importante, singaw mo. Game on. Hoy, Alimukoy, ali ba? Todak si Alimukoy. Alimukoy, usa. Reban si Yapon. Alimukoy, usa yung masulti ni mo ato. Alimukoy, usa yung masulti ni mo ato duwa. Ay, ikaw sulti nga, ari mo dili tanaw sa amo ang channel. Kay malingaw mo. Iyang channel, unsa may channel niya?
Hoy, masaya channel niya ba? Pitik Master. Pitik Master! Oh! Alimokoy, Tris Bogag, Pitik Master. Kanang duha, kanang Pitik Master ug Alimokoy Tres Buakak, i-subscribe na. Oh, Side ball. shout out si Ono. Loren. Shout out sa si Loren. Si Loren.